hi guys, good evening guys. Nana po ni Dori. Nanolo na po sila og tilapia. Tanaw na to og daghan ba sila kuha? Kuno, ispati kuno. Oh. Ay sakto na po sudan gyud. Ha? Lami na. Ringin. Ang master ting master. Dipaya gisa. Usa og dala-dalag kuan bateri. Yan guys, mo to ilang kuha nanulo sila rong gabi una. Na si Janre naglimpyo siya sa tilapia kay amo ang tulaon mahigop ning sabaw. So alas 9 nas gabi guys, pero naglimpyo pa miaring kuha nila kay nanulo man sila dito sa budlasan, kuha man sila tilapia mo aning tulaon. So kaduha mi mukaon rong gabi una mo kaluto ani mga ana pod mi. Kanang tingaw ba miglong ag ugos kagantang. So ayan guys, morning ni among lutaon. Morning ni among lutoon og ikaduhang panihapon sudan sa karing di morning among ibilin para sudan na mo ikabuntag. So di namin magpalit og isda. Libre na sudag pamahaw na mo ani og mapuhon. Magkray ko dito. Ayan guys, nag-init na mi og tubig kay amo tong ilunod siya ikabukal. Og kanang na guys amo nang isugba. Sugba, tinula og among paksiwon ikaw buntag. So ayan guys, nangita tag hinog na sili og nabay hinog diri ron. Kay atong isagol sa tinulang tilapia. Char, day cute tayo. May hinog. Anam kay ni among sili diri kay tuykos manok. Sakto na ni. Pipes na ni gasi re. Ilunod na to. Nanana hinog. Ay no. Kanarang dahon gasi. Masawa na sa kon? Ha? Dili na ilunod sa kwan? Pares na. So, ayan guys, luto na. Naginusarang hinukad ni naghukad ang among master. Master quick. Si Master Tirot. Naghukad siya og sabaw nga iyang kuha ganinang tilapia guys. Back up ni Commander. Back up daghan kay sa back up dito sa ako bang back up pula dire sa mangaon na ta guys kay init pang sabaw di ba Rido. nagsili dia dara sili Ito mo. Ako man sila. Toy kulikot ato brad. Sila dito, natulog na? Sabi mo, dulog. tulog ko Brad! Amit ko sabaw problem labas ko. buhi pa gud buhi pa tas bahawan Carrington. Sabi bukog eh. bukog butang sa lamisa di man sa luro pinggan di pa dadari dito lihog mana iusan ang bukog kanang anong yung so ayan guys busog labi biyag nagsugba pa siyang Taiwan si Master wa pa na human. Kung bago pa ka sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe. Ha? Di na ko, busog na ko. So ayan guys, daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw.